40 ka mga vintage cars, bida sa nagpadayon karon nga Tour of Cebu Sports Car Rally. Kini na ang ikanapu ka tuig nga pagpahigayon ning maong kalihukan nga mihiusa sa mga car enthusiast ug mga vintage car collectors. Ang maong mga historic cars gikan pa niadtong tuig 1959 hangtod sa 1978. Kundiin gibida ang ilang pag-atiman sa maong mga sakyanan aron mapabilin kining kondisyon gihapon nga makadagan sa kadalanan. Kaganang buntag ang mga partisipante nagtapok una sa dakong resort sa Cebu, una pa mibiyahe. Milaho sila sa lungsod sa Cordova ngadto sa Sisilex dayon milarga na paingon sa lalawigan sa Bohol. Kumplituhon sa mga partisipante ang 1,000 kilometers nga panaw subay sa makapahinganghang landscape sa Cebu ug Bohol. Great thing about this rally is because we visit the countrysides and the locals there will get to have a glimpse of these beautiful, as they say, a rolling museum of vintage cars from the 50s all the way up to the 70s. Kailangan gud mo drive on. Mo gina secret ya. Di lang pwede nga nala sa garage. Kailangan gud mo i-drive. Enjoy gud mo ang sakyanan. And it's an investment, so you have to constantly buy parts, constantly have to use the car. You have to have mechanics that know what they're doing.